Nabuwasot sa gitrabahong drainage project sa Barangay Mactan, Lapu-Lapu City ang usa ka pribadong pick-up nga padung untang mo park sa usa ka hypermart. Ani ang detalye. Sa video nga kuha sa usa sa mga staff sa hypermart, makita nga nabuwasot gyud ang dunga bahin ni ining usa ka pribadong pick-up. Matod sa supervisor sa hypermart, Ami Bulaya, nahitabo ang insidente alas 5:45 sa hapon ni adtong Domingo, July 26. Ang pamilya nga sakay sa pribadong pick-up padung untang musimba ug mihapit lang kadali sa hypermart kay may paliton. Kusog ang uwan ni adtong higayuna ug gisanapan na sa baha ang dapit. Wa magtuo ang nagmaneho sa pick-up nga ang dapit nga iya untang parkingan kabahin di ay sa nalungagan nga parte sa gitrabahong drainage project. Kaya among ginervyos ato kay basig unsa bitoy natabo sa mga nag-drive ug saka nang iyahang sulod nga pasahero may lang kay okay ra murag na trauma ra bitaw sila kay murag ginervyos ba nga ingon ana kay kung kusog siguro nga pagkahug siguro murag naa joy madaot nila kay dako man ang tubig dira di jud kitaon. Wala hinuon maangol ang mga sakay sa naasoing pick-up. Wala ang project engineer dihang gisusi sa GMA News Team ang dapit na hitabuan. Apan gitataw sa usa sa mga trabahante niini nga may signage sila nga gibutang kaniadto apan gipangguba kini sa mga bata nga magi sa dapit. Pag bayaan mo diri pag Sabado, amo ni butangan daan diha padung diri. Yan ang mga bata pamutlon man kani kun among gihug diha anas pagbuntag diha anas ubos. Liga na mo na binanggingnan nga dati mabutangan og signage ba kay for in case bitaw nga nay mahulog. Na wala man sad good ingon nga kanang gibutangan sa dayon nila. Di pa sad mi nila ka blame kay no nagibutangan man nila dira unya. Kay lagi naguba na wa na sad na usban. Karon na lang pud na nabutangan nga nanay nahug dira. Kaniha may gibutang na nga scene nga gihimong ali o early warning alang sa mga sakyanan nga mupidpid sa dapit. May mga trabahante usab nga padayong gatrabaho sa drainage project. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang nagmaneho sa pribadong pick-up. Matod sa Deputy Chief sa Traffic Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police nga wala man hinuon ni padayag ang nagmaneho sa pick-up nga musang-at siya og reklamo batok sa nagtrabaho sa drainage project. Ni ari man di gahapon ma'am basin mag-claim lang po to for assurance purposes. On the part sa kon ma'am wala man siya nag-ingon nga magkuan siya magreklamo. Nyari lang man di gahapon ma'am nagkuha nag-report. Bali as per sa kon ma'am investigator ramon siya giingon nga magreklamo siya. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Isda.